Okay mga higala. Nanapin mi karne suba. Kay mga ligo mi. Kay sinima na may ligo-ligo. Mutambling na po akong kauban rin nga gwapo. Sabadya! Bustok. Si Titing. Si Dodong. Pinagwapo sa balat ng bye-bye. Okay. Panuoran ninyo ang akong amigo nga kusog mutambling. Sige kayo. Sikat ni siya sa among barangay. Okay guys, mutambling ko karon. Og pinaunang ulo. Tiktok. Akong tubig na sudlag dunggan. May na butangan ni kuan kining gapas. Gapas. Kasi may butangan ni para di musud tubig ba. Pusporo. Bro? Hmm. Kamay bro. Kan ako dig lumag dunggan. Gapas yung kuan. Piso aw kan. Hulin sakto gini. Julin. Okay mga higala. Musaw mo karon sa tubig. Daang cellphone, bahalang sira. Kaya mang dive ko na may dive. Kung mabasa ang cellphone, di ilisa ang cellphone. Ilisa lang ang cellphone, di lang uyab. Dagang tindahan, bro, ulit kota. Okay guys. Mudive ko ron, pinaunang ulo. Aw, mo na yung mudive yung unang tilo? Joker! Musam ko diri mahigala unya. Utong ako dito sa tunga sa baras. Sabadya! Uy, mitunga. May pa ko mitunga, pero iyang gugmas ko wagi mitunga. Ito na naman ako, di malaman. Uy, isda mitunga. Ops, di ko isda. Sampai ka. Jotoy ko. Ay. Uy, isda, mitunga. Di ko isda. Usam na ka. Sirina ko. Dili na ka? Oh, Wala ka imbis. bata pa man ko. Nako interview diri mga higala. Pangutan ako ni siya kung sa ni isda. Sa mga isda ka tao. Isda. Usa isda. Indong. Sabadya! Okay mga higala, kung malamig kaligo suba. Ang buhaton na mga ron is manguli namin sa tag sa ng mga barangay kay kapoy namin ko. Sige kami langoy. Let's go! Ngitaw na mo na yung motor kay manguli namin. Nara mong motor. Awa kong motor di ay. Wa sila labot. Okay, mahingala. Among motor na shoot sa kanal. Nagbiso na mig, di ba? Amo ni siyang alasahon kay dako man yung tao. Okay, up. Ay sa duha tulo. Isa. Di kaya. Kung may maniod to. Inya na kayo mo, Badya. Ay, pasingan din ang smagol. Okay. Wala nga ko sakit. Ay, kapiyang ang motor. Ay, saya gibrikan ako. May pang motor gibrikan ako ha. Okay, survive. Nah. Pumi. Sa pakanila. Okay. Lugsong eh.